Ginuso ang usa ka resolusyon sa Panabo City, Davao del Norte aron pa imbestigahan sa Kamara ang nadiskubrehang operasyon sa Pogo sa Barangay Manay. Ano ang report ni John D. Esteban? Biduso si Panabo City Vice Mayor Gregorio Duhali og resolusyon aron pa imbestigahan sa Kamara ang nadiskubrehang Pogo operation sa syudad niadtong December 6 sa Barangay Manay. Nasayra nga mag-upat ka bulan na kining naga-operate. Sa naasoing operasyon, ginakop ang mga giingong Pogo workers. 55 ang Chinese, 3 ang Malaysian ug 1 ka Pilipino. Gikaalarma sab daw sa Vice Mayor ang posibleng kalambigitan sa government officials sa maong operasyon. Kayumduman nga miingon ang National Bureau of Investigation Region 11 nga ginalantaw nila nga dunay government officials nga posibleng protektor sa Pogo operation sa syudad. Atong gipundina ang maong existence sa Pogo operation nga ni sa atong pinalanggang syudad sa Panabo. Kita pod ni Duso ug usa ka resolusyon address nga to sa liderato sa Kamara nga imbestigahan gayud kining operasyon kay gibawal man jud kani karong Pogo operation. Samtang sa bahin ni Panabo City Mayor Jose Relampagos nagkorte si Cole daw ang tag-iya sa warehouse ug ang giparangid operasyon sa warehouse sa mga plastik. Wala ko'y pagsupak sa pagdakop anak ano. Kaya ilang panangin sa kuwang ipangipanguha ng license para ang inyong maplastar ang inyong negosyo. Kaya ilang panangin sa kuwa is warehouse. Samtang nakapasang at nasab ang NBI ug patong-patong nga mga kaso batok sa mga nadakpan. We filed syndicated stapa, illegal gambling. Both of these cases are in relation to cybercrime. Most of this Pogo meron niyang kasaling scam, no? Nang-scam sila sa not to our citizens but to other countries like China. Ginapaabot na lang po daw nila nga mag-grant ang ilahang request sa korte nga search warrant. Ang purpose natin doon is makuha yung mga computers, ma-search natin yung kung ano yung what's inside, no? Definitely kung anong mga laman no, yun yung gagamitin natin as additional evidence doon sa kaso nating na-file. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.